Magkuha ko sa kanding da. Parang sayang ang kapayas, oh. Kuan, maghimon ta kog kuan at sara. Nawa, magamong bangguran. Baw, haatog mong bangguran, nawa man. Ano ni kanding? Aray! Aray! Hala. Namo sa liat si Jaguano bisa gilutas na. Diana na ala ka na. Hindi di para ba? Alang, hindi ka naman nakmagna. Hindi di oy. Mamo ako pasyon. May mga pasyon nga tagak. Ya. Hindi pa di ay isa. Passion fruit. Uy, nako na. Para man ron. Sindaan po kung pamun itong passion fruit. Bao. Naghana namang passion fruit. Nauli siya. Di na sa kakuag passion fruit. Mahurot naman eh. Marabatog naog. Aslum. Ha? Nangatagak. Nako, nako. Para beda gas ilang. Majura pod. Ha? Hala, naluhay kong programi. Kaya mapatoy bidang pagkatagpilaw. Ang kay mong sige mo din sa istorya. Ambi na po tadani. Ha? Tagpila? Hala, mahal lagi. Ha? Mahal. Arakan sa gagsi binta na eh. Doa eh. Ano sa bastiri mo uli? Uli natin reverse kay mahurot nagbasyon. Ha? Uli na kay ano makaabot pa kas basyon. Nagambin. Dahil ko sa kukutsilyo dahil kay manguha kong ganas. Adi ako sa kasada manguha. Kanang ganas lang akuan. Kau kasag ko ande kakutsilyo di kaligunting. Oh, nihang ako. Manguan sa ako, mangganas ako. Oh. Kay nakuhaan ko magluto ko og kuan. Hala, ang kurinti hadli kon sini. Na. Ning daon lagi ni si Jo. Dapat ganit si tukuran. Mangganas ko. Kuan ko mag-adobo ko. Yung part sinanay kanang ininunan nga tulingan. Di mo ko pwede dana. Bawa na ba ni ganas? Tagsaraman. Tagsaray ganas. Na pangitaon man, tagsaraman. Tagsana.
Aray ko. Aray. Ganas. Magkuang ko. Ganina kay nagulay man pug kukuan. Kanang kalabasa. Ay. Ngari ko sa bus. Kay gamay re ganas dadto. Arang luja. Di jday kuan. Di jday maado ni natay kanding. Kaya namang pakita na sa netabo sa mga lubi. Sa lubi. Hindi dani, dami ito'y kamutian dani. Nahurot na. O tanawa. Mao na nga. Di ko ganahag kanding pud. Abaw, gihurot. Awara. Karirewa, kuanis kanding. Nakajid mi day kuan. Nakajid day ganas dari. Daginot ko. Lami ka kuan green leafy. Managinot na laman ta danig. Dahos kamuti ginagmay. Aray ko. Pwede na guys. Ito nga, apa na? Ganda ka na. Oh, ito. Saktura na. Yung species pili ko ano. Katilaw naman good. Kasi yung patilawan? Katilaw sa nagtukuha tayo. Hi, Precious. Hi, Yana. Hindi ka mo sa eskulahan. Ipa-snack ni mo? Kaya tuwa naman nila. Dito. Hindi mo matangag asin? Di, tuyo ra. Na may bisita, mong isubaan na. Ang bisita, nagpatugtog. Hi! Pila ka si Mana, yan na? Tulungan ka si Mana. Pagdaon ni mo dire? Si Mana ka ba dyan? May eskwela man. Pag sinong di ay na daragaho ang adobong tukwa with one sa ni galay. Ano ko ka-video ganina kay busy na. Guys, good morning. Dala mi karon sa sapa ng laba to ah. Di op ni ja ijang labunan ni sa kasako. Ulian mo na ko patabang ha. Kaya bago pa na ulian, apol na yung mga labahan eh. Natural. Muna, imo na labunan. Nga na, nakapinangga na po inyo ang mamaalit. Nandito no? Harang ko sa tubig na. Nagapaw-apaw. Hindi siya yan, nawa na mo dada. Kay, kuhaan, gidugo. Harang bugnawag tubig na. Bugnawan. Higa. Desnagi kay dini, ngani no, desnagi dini apaw-apaw. Tagadnes pag tagunsan sige guwan mo na yung apaw. Ito to arang kusugat ha. Apaw-apaw. Lapoy nagapaw-apaw. Laba dia.
Yan, yung lagunin. Dapat to ah. Kurang tubig lagi abunda ah. Naman naglabas sa tanto ah. Aligo na. Di ba po dugay na kuwan? Kanang bibo ganina kada yung mga bata. Maligo. Langoy na. Langoy. Abundag tubig na. Ang kasudag tubig oh. Ha? Sarang dyan gilabhan. Daghan. Dito ako pipos-pos. Bugnaw. Uy, kumakakal sa bugnaw. Dito ka makaanto sa kabugnaw man. Ano sa uko? Ay. Solo na kanya. Papa, papa man. Dangog no. Bundag ang mga kapayas ron, no? Di na maato, kaya ako rin makaon. Kaming dos tatay. Apa na? Di na maato. Napa dyan sa rip. Hangat das tatay, ang binuangan. Huma naman itong paniod to. Ang hungitan. Nagpa-sounds man. Huwag man di ay. Ah. Lalami. Ano ka na? Papadlas ka na. Tamis ba? Ano? Hawid. Ah. Akan hawid. Hawid. Ikaw? Ikaw bro ni? Kang kagapayas? Ha? Nang kinuha sa punuan gahapon, hindi na siya nalukat. Hinog na sa punuan. Tamis bitaw. Di man maato, di ko na matabang ngagkaon na. Malabay ra to. Kay sinanay di. Skila. Law na media.
Guys, niabot ko ila plurami. Nadalton di nagkuang ko, nakoy gingari, nagbayad sa, nagpalikat ng plurami kuan, sinumar. Si plurami kay anad na na. Dari raming plurami ng order. Nadalton. Dalton, bye. Welcome. Dalton, bye. Uy, mga riban. Uban naman natin, mababay ka. Ay, sa may floor. Tatay's big bite. Wow. Hindi ka nang labas sa sapan nga rin may kay arong na may obligasyon. Kapit may mahugtan. Ay. Bye-bye, Dalton. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Bye. Flor. Oh. Nanag estudyante. Nya kamusta man? Hirama. Damay yung gibuhat. Naglinsa man sa school. Kanag TV ma. Og. Salita ma. Tangot naman. Napise. Pressure ito. Napise. Napise.